Nakita sa tila ko eh. Di trompeta Bernie Bitok-Bitok! Mayong hapon! Og sa tanan na mga naminaw karon sa Radyo Trompeta 96.3 Cagayan de Oro, nagtanaw sa live. Maayong hapon kanatong tanan. May hapon sand. Maayong adlaw kanimo Trompeta Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Sheena. Sama ni Sheena wala-wala o Sheena to-to. Sheila man ito, di mo ito Sheena. Sorry. G-Boy, sticker, shout out ko, listening again from Talakag Bukidnon. Trabaho ta nga gugmanggiyak ang background. The best good ni nga program. Di ako kagahapon sa Talakag, boss. Grabing ulang. Tingala ko na sa Talakag nga perti mang ulana. Pag abot na ko diri sa uptown, perting inita. Pag abot na ko diri grabe mong pita-pita pero dito sa Bukidnon gikan mi sa sa to mong gituan ha. Gikan pa mi sa Miarayon tapos si tawo to. Sa pa to nga mga suok-suok tong dapita. Grabe oy. Pitik ni Papa Joe. Bati dia boss. Grabe balasa de karon de sa City Hall hilom ra kayo pero grabe nagbalasa ron. Isig pulihay na kinsa ang mga department heads. Daghan na yung mga department heads nga nagkapuli-puli karon. Pero at least ay kay mo kagol at least puli-puli lang. Sakit gyapon tong kutom na lang gyud sa katapusan. Mas may na lang nang mabalhin kaysa wa gyud trabaho. Ang uban gibalhin na sa bisigan. Una ni karon ba? Shout out des akong nga silingan ris lapasan si Imyat. Narapod ris Agura. At ang iyang mga love story nga ipadala sa gugmanggiyak. Baradagan kay love story. 1, 2, 3, 4, 5. Kaning isa ay okay man lang love life ani bro. Siya may gipakasalan so okay ra. Okay na siya. Sige lang lahi po to nga programa nga office mate ang problema lahi sa to. Hindi man isa ko. Julius Paurilio yoy. Musta dia brad sa Manolo brad? Sumura to okay. Ako si Sheena, adunay ka live-in partner nga si Joshua. And sa tinudanay lang, 5 years na may live-in. Bisa kung saan ako padungog-dungog magpakasal, kani si Joshua mag-change topic yun. Ambot ba sa kay ani niya yun eh? Manausahay, nakaunahon ako kung labag yung kuanin niya. Kaya kung magpadungog-dungog o magpakasal, mag-change topic mang yun. Naray mong kape. Ayun na palabik asukar kay ma-diabetic na sagkaanay. Ay, okay lang yun. Ay. Timing man di ay murag sunod si Mana, murag naikasalan ng bayan si Mayor sa tong barangay. May nalang kasalan ba? Kay nailibre lechon. Asa ka nagpalitan ng corn beef? Murag wala ginilami ni nga corn beef ni. Ay, sorry. Di na mao imong paborito nga kuan. Nga brand. Wa naman kailain. Sige lang, magpalit ako niya hapon. Sige. Lain og lasang burag nay sagol alcohol. So man nga corn beef nga halang man sa mata. Sorry, sige. Ayaw na lang natiwas sa kaon. So mo ta kong giingon ba nga gamay ra requirements mo ato lang ta kang kapitan kanay nay kasalan ng bayan. May na lang. At least ba no nga
dugay na tong pangandoy nga maminyo, at least, makasal na gyud ta. Oh, kanibang rice ba? Burag ni naklaro ni mo pagdungag. Saan naman ni nga, burag magkulang ni sa tubig nga. Dagan naman kito tubig ganina akong gibutang. Pero murag lain sa uguan, malas ya. Maubay? Lain na nga klase. Mama na itong gibaligyan nga barato. Tag 20 ramang kilo, ana. Maudi ay. Grabe nga ganina nga murag isabawan na ginakotog tubig, pero karon tanaw pa magdungag oh. Malagyapon, sakit yapon sa tilaw. Mao galing, sige lang magpalit ng tatog tag 30 tahon. So, sa man, matuta sa barangay hall, mag-submit ta og mga requirements para at least makasal na gyud ta. Kadjud lang. Nabayran man nimo to atong bayron nun sa kuryente. Kadjud lang gyud be. Pero nakabantay gyud ko sa imo bang ano pag magsulti ko og kasal kay di gyud ka maminaw. Mag-change topic gyud ka. Bagay tambal ya, pero sakit may kong ulo eh. Sige na, sorry na. Kaliyara ka mo magmahay eh. Sama man kay kabi basta mag-story kalintaog. Mag-story kalintaog ka ng kasal kay di ka maminaw. Doon anay lang, di man guganahan ng magpakasal lang kay for the sake lang magpakasal lang. Kasi pasabot ni mo. Di ang ako manggod, kapoy kayo manggod nga. Kasi ani, di ang tinuod, siyempre gusto kong tagaan yung bongga nga kasal. Akong gusto nga kanang at least sa reception kanang Bernie bitok-bitok ang host. Ano ba? Nindot man lang mas wedding, kasalan ng bayan. Ako okay man ko ana, pero usa man dayon pag muraman og sag di man sa kakuan ba, pero ang ako mong gusto ba nga bongga po siguro gamay sa mo. Sorry na good, pero kulang pa mo na akong kwarta. Gusto ko nga takan sa kaog ka na bang dili po lugar nga na yung kagasto nga kasal. Bisag mga ka ng 50 million. Nga na lang, baka nang ginagmay lang good. Wow. Sorry na. So, pasabot ni mo nga gusto ko ni mo pakaslan? Oo, inaod sa. Di mo nga pwede nga tira-tira lang taway kasal-kasal. Ayaw pangunahon na nga, wako'y plano nga pakaslan ka. Sige na, sorry na galing. Basta ang akong gusto nga the best nga kasal akong hatag. So dili maatos grabe ka gasto, pero at least ang ako lang ayaw po ni nga murag basta-basta ra pod kay labi ata ka. Unsay? Tari na yun siya. Ikaw mausap, murag kag naipit na yung lagi ko nga labta ka, lap mo dunta ka good. Di bang good kay una-una na ako kay mo na maglikay ka kay di ka gusto nga maminyo na ka kay gusto nimo nga maghinambog gyud ka sa Facebook nga ulitaw ka. Gusto nimo nga anytime pwede ka makatabok sa uban kay ulitaw ka. Di manggod. Nangako lang ba nga gusto sa ko nga matagaan sa kag nindot nga kuan. Sure? Sure lagi. So love giday ko nimo. Love lagi takan on sa mga kagoyt. Maubay? So kung ingana mo salo na ta sa kwarto. Kabalo ka. Actually, sultihan sa taka. Na akong amigo. Gusto ko kuwaon og kon. Kanang dako nga project. Dako-dako ni kay. Dako-dako akong tigbas ani. Kay kailan man mo ang congressman dito. O sa ka trabaho? Basta na project nga dako dito. Sakto-sakto gini. Pero tiba-tiba kita ni tapos kung okay ni nga project, nataga na po may laing project. May na lang ni kaysa wag yun, di ba? Sige. Pero medyo layo lang dito sa Buanga. Kalayo ba? Naoy, kabanabi ka nga di ko ganahan.
Gusto ko nga dool ka. Gusto ko nga makita ta. Di ko gana na, kapangit, ana, Kung saan taman, dito man ang project. Dari, wa naman, daga naman kay kontraktor na rin. Dito ta, palayo ta, kay may dito kay dako. Na, kabalupya ka nga. Maglisod ko ginawa, basta layo kas ako, ay. Ay, so sagwantahan lang gunagod. Na, di ko ganahan, layo ka. Bahala, magsige lang tagtinapa. Ang importante nga, sige, tag-upan. Sayang man sad kay burag akong bulan 100. Burag 100,000 mo akong bulan siguro. Hay? 100,000 daw ang akong bulan. Daw be, asa man tong bagay ato ibutay mo mga sinina para at least lugar nga mahatag na nako ang sinina nimo ma-prepare. Kailangan magpalit og mga bagong brief ana. Kano sa mamulakaw? Uy. Pre? Mads, mayong adlaw ni mo ulit, Mads. At sa man, wala man rin si pare. Kabalo man ko, wala si pare kay nakita mo na ko tong Facebook niyo kagahapon nga. Moto lagi nga. Larga na siya ba? Ato siya sa Buanga? Nasid akong project dito. Pero, okay naman kay matagbulan, makauli naman po siya. Deo salita na ito, pre. Kanang kuan, kanang, kuan ako dili, pre, kanang, Mads, kanang, nako'y amigo mong good ba, nagmaligya o kanang longganisa, ako ta ipatilaw ni mo. Patilaw na, ano ba ko'y kwarta, pre? Dili. Libre ni siya. Gwapo kay ni siya nga kuan manggod na chorizo kay dako-dakog ulo ba. Basing gusto ni mo tilawan niya akong chorizo. Pre, wala ko'y kwarta gani. Libre galing. Ako galing nagpalit. Libre galing ni Pre. So, Mads. Ako hatag sa mo, Mads. Nga na iya mo mang ihatag sa ako, pre. Wala lang, Mads. Ako lang ipatilaw sa mo ang akong chorizo. Para at least makatilaw sa ka sa bagong putahi o flavor sa chorizo ba. Medyo dako lang yun siya, Mads. Medyo pangangan mo, mamusakit imong papangi ka ni. Di ay? Oo. Pero lami kayo ni siya, Mads. Kanya akong chorizo, lami yun. Maopay? Basi pero ka istorya, lami yun ni siya, Mads. Kay ako na pag yun ka ng... pakitaro ko si mong chorizo, basing niwang na. Na. Hala, tinuod yun na ay, no? Kadagko gina sa imong chorizo na ay, pre. Sige, pisit-pisilita galing. Uy, in fairness, dili sa inyo nga daghay tambok nga chorizo, no? Wala, okay siya pislit-pisliton, pre. Ganahan po ko, pre, kay medyo dakuon sad siya, no? Mau galing akong giingon sa mo, ha? So, maninaanda ni mo nga chorizo, day, Mads? Katom kong kuan chorizo nga kuan, medyo niwangon. Pero ganahan ko, ani, kay medyo dakot-dakot, medyo tambok-tambok. Be? Uy, ay, lain man, pre. Mura mag-tambok-tambok, pero luyat man. Hindi ka ganahan ng medyo luyat, day, Mads? Oo, wa mo gunay pulos ang kanang tambok-tambok, pero luyat. So, kailangan sa medyo gahi gamay. Masimasa lang daw, Mads. Kadugan, mugahi man ang chorizo, Mads. Oo, di ay, gyud. Pwede raman siguro ni. So, sa Mads, ipasulod na ako akong chorizo, Mads? Pasulod? Dili. Kay, kuhan man duha man ni kapak na ako na ipasulod niya sa mong refrigerator. Kay, kailangan mo gani i-refrigerator. Sige. Basta dili man ka kung magbayad, ana. Dili ka. Wala, Mads, wala. Ako lang nagipakuan, Mads. In kaso magaling, Mads, igna din ko sa... Tagay din ko sa kanang sakto nga review, Mads, kung kanang
Tinuod ba yun nga lami? Okay ba kung chorizo? Giganahan ba ka sa pagkaon sa kung chorizo? Kaya para ma-improve akong masultian akong katong naghatag ali, Mads, ha? Para kung if ever, Mads, gwapo ni Mads. Sige. Salamat, ani Mads, ha? Sige, Mads. Salamat po kay Mads. Karong pag nakatawag ang kagwang. Pila namang kaadlaw. Sa una, matag-adlaw, sige yung tawag. Karon maya pa. Hello? Oh. Anong nakapalong man na imong kamera? Oh, isa man. Sa una, matag-adlaw, sige kag tawag. Karon murag, once a week na lang ka mo tawag. Once a week na lang ka mag-video call, ha? Pasig na nakailain diha. Ha? Huban? Hay man mo no, ha? Oh. Mauli ka? Maayo. Abi na ko, nakalimot na ka nga na kay asawa diri. Mauli ka. Perfect. Sige. Kay mag-shave ko daan. Sige. Bantay ha. Sugaton ta ka sa terminal. Kapoy kay ka dugi ka mag-video call habi na kung nanakilain di ha. Sige. Basta mo sigurado ka ha. Kay mag-shave na ko. Tawas-wasan ako ni daan para fresh. Grabe dito Grabe mong trabaho dito, kapoy kayo. Ikaw ba? Mo pa kanin pag-abot nimo trabaho ditong istoryahan. Paghupo na diya kay kapoy. Gimingon ako. Kacil lang. Sige, kagawa. Okay. Mo pa kanin pag-abot nimo diri? Kamang ka nga. Puan naman ito. Ayos istorya trabaho diya. Ang ako dining bugat na kaya ni. Hey! Kajalang. Saba! Dali na pa! Pasilo, okay. Mauna. Oh, di ba ginanta ka nga magtumar ka atong Biramax capsule? Aron ng imong kakapoy mawala? Mao din. Bugat na kayong manggod. Alin na diri kalap. Kadali. Ay, kana gimingaw na ko anak ba? Asa imong gimingaw anak? Gimingaw na ko anang kuan kana. Di ko gusto anang kuan tigib, gusto ko anang kana. Gimingaw na kay ko nimo Saan naman ni nga? Na-disalign naman ni. Maugali akong giingon sa imuha, diba? Ang giingon sa imuha. That's what I told you. Kadyo lang. Bi, okay mo naudsa naman ni. Kadyo lang ha, ito siyang hinaynayon ni Tulid, kibro na hiwi naman ni. Ay! Agay! Ay! Kali. Kadyo lang. Takiling gamay, takiling. Kana. Agay! Kani. Hiwian na kay ani. Agay! Sa naman ni nga napasagda naman ni kaayo. Maugali. Balik to sa inay. Kana. Hinayan sa ito, balik kay Muraguan, mga ganyan. Okay. I miss you, love. Love, I miss you. I love you.
Kay ikaw kay maka-I love you man din ka. Ay, grabe kay ka ba? Ay. Okay. Okay. Kadya. I love you. I miss you. Give me okay ko, ani. Uy, kadya lang. Sa maning nga, murag, nihuot man ang bangag. Maugaling. Dili ni kailangan og til-til, kailangan ni og ng barina. Brother Bern! Nakauli! Si Joshua, gikan sa Zamboanga. Apan kadyot ra kayo ni, kailangan na po siya mabalik dito. Nalipay ko nga nakauli siya. Sa moto na barinahan gyud kog ayog yun, kay petimbok ata namang yun. Nakasinggit yung kog I love you. Apa na binakog ang katong nga kalipay, okay na. Kaysa dihang na ako'y nabasa sa iyang cellphone. Agkay! Usaman! Usaman! Kinsa ni? Naunsa ka? Nganong nihang nasag ka? Kinsa ni babae? Kinsa ni? Muna yung nakadaod sa imo kay manghilabot mo kay cellphone. Susala pa na ako nga nangilabot yung sorry. Ngano na sisag ingon nga kano sa nakamubalik dito sa Zamboanga? Ay, kuan kanang adi na kanang kuan man na namaligyain nagsudan dito sa construction site. Kamurag naasag ko kuan ba? Kanang napakoy wa na bayran. Habis yun niya di pa ko mabalik mo nang mabalik ko. Mao ba? Mamaligya ay og unsa? Maligyain nagsudan? More day siya nangutan na siya kung gimingaw na baka og kaon. Mao galing yun siya nga kay siya may baligya dito sa kanang sa kuan. Tarong tubag. Teka mo mga lalaki basta galing masapon, mo na din ang tinubagan day ninyo. Mura na din. Sa? Mao galing iyon siya nga kung di nga na ba og tilaw kay si klase man na yung sudan da lami biya. Mao ba? Lami siya? Lami siya. Adi ang sudan ang lami. Mo siguro hindi nakahalos mag-video call sa ako at tungod kay grabe na imong kaon sa sudan. Sudan maguna nga tinuod god. Literal man nga sudan. Di man na sudan nga. Ayo pag unaw nagdautan kay kanira bang ako ang pagkayod ani para ba ni pohon sa atong kasal, di ba? Ayun na pag unaw na wala na sa akong hunahuna ng mga ani nga klase nga mga kuan. Kini may ani nga pagbinong wala na Ang ako nga nakapokus ko sa imuha. Adi ay taon niya. Kung siya mamaligay sud, ano niyon man siya nga gimingaw na pudo siya kaon nimo. Pandamay.
Ay, dili kay... Na may one time nga kanang kami say kanang nagluto. So mauto nga kana pong usahay nga kanang siya po'y mo ko ada. Sige pa, makak pa. May siguro di na lang kamo balik ka dito. O na nasag ka. Ayaw lagi pag... Di lagi, ayaw pa. Di lagi na. Sus. Sige na sinasunod. Sunod ako na i-block na siya. Di na ako na siya ikuan sa mukha ng bayhano eh. Di na ako mutilawan ng kuan nila dia. Yung pagkaon dia. Isamo kayo. Dili ko pwede nga dili mo balik dito. Ano man? Ha? Kay gimingaw kag kaon niya, ana. Dili lagi. Di ko ba... Kailangan tiwason. Ay, kabalaka. Pila na lang nakakuan. Agwantala na. Siguro mga 3 months na man ni. Dako tong kwartaan ni. Tapos na pwede akong project. Dol-dol naman. Bukid nun naman. So, pwede na ako everyday. Ayaw lang ni kay mabad siya, tani. Bantay lang yun ka. Bantay lang yun ka, Joshua, ha? Bantay lang yun ka. Pasig abi ni mo. Ay, nalagi. Sige na. Di na lagi na. Di na. Wala na siya. Ayaw nakipagmunaw na ng may nga mga butang, ha? Ayaw, daota ba? Oh, awa. Ni pangsyon na po, no? Kuya, ganing Biramax capsule ba? Kay, di lang kausam. Piminti lagi ni siya mo. Barog lagi. Pag-sure diha. Mao lagi na. So man, suko-suko ka na kay. So, sayang ini ako. Ibo na lang ako ni Slababon eh. Bantay lang yun ka. Sige. Salig ko nimo. Bantay lang yun ka ng bayhanag yun ka ng inyong kaong-kaon diha. Mao ba, Mads? Mo din na mo, dito, Mads. Nasapon lugar yun ni mo, Mads. Nakita ni mo sa mga cellphone, Mads. Maugyot, pre. Grabe ilang mga message. Pero, wala man nung kay yung nanabasahan, nakita. Pero, maulagi akong di ganahan kay nag-stress naman sila kanang gimingaw na ba daw kaon, kanang mga kaon-kaon ba? Oh! Kaon? Oo, pero, ingon niya, mamligyaay mo na itong sudan nila dito. Muna nag-istorya sila about sa mga kaon-kaon, mga ingana. Oh, mao ba? Di lang burag lain yun akong paminaw na Mads, nanging ana, Mads. Mo gini nakapait ba sa lagyo yun, Mads, kay usahay ba, kanang kalimot sila dito na, siyempre ikaw naghulat ba ka diri, Mads? Di kanya angay anaon, Mads, kay na. Wapara bagyo ka, Mads. Abigi siguro niya, Mads, nga, ay na, basigwa kabalos pa rin dito ba nga, daggan na ba igaatang ni mo dre? Oh, mau gina-consulti niya eh. Magpabuang-buang siya dito na. Daggan na ba po'y gananan niya kung paang hangis. Mawita, Mas. Manang nabantayan din ako ni mo, Pads. Sige kag taga sa kong paa, Pads. Ha? Ay, ikaw sa good, Mads, nga. Kabalo nga, nibisita ko dito. Pinapuo kayo mong shorts, Mads. O, wabay na ko na tuyo, Mads. Maagaling. Pero sige masulti ni mo, Pads. Hamis ba? Kuan, Pads? Tanaw daw, hamis? Ayaw nga na, Mads. Nangutana naman ko. Tanaw ba kung hamis ba? Mas, ayaw na, Mas. Mas, lalaki problema ko, Mas. Ikaw bitaw, Pads, lagi ka gunahuna. Ako lang ipatan-a sa imo, ha, kung okay ba? Kaya gusto mo umapalit ko sa TikTok ano yung mga pasik-sik-sik darawa ganun. So, man, okay ba na kung tanaw na ko, Pads? Ay, walay pre-taste, ana, Mads? Walay pre-taste, ana, wala.
Ay, Pads! Kabalo ko, nga dugay ro sa kanang-atang nako. Kanya to, Pads. Amag! Ayaw kay kamalog yung kamal. Amo lagi mas kaya. Kotorong kita sa tanaw ni mas. Gulat na kiba ni Mads. Kung na-promo Mads. Basing na-pre-taste mas ba? Ikaw ito, dapat magkatawag ikaw ni Mapads na. Nga hantod ka rin ikaw, maski hindi hapong ka og anak ko. Sige po kagdahong na ko. Saan naman yun? Saan naman yun? Mads ka. Dugay naman yung kukakuan niyo. Masig tanaw-tanaw. So, masaya lagi mo kung bugnaw ang gabi mo. Siya lang, naunaw lang taga Mads. Salamat. Tapos, wala, magkumot-kumot lang tayo Mads. Uy! Ikaw bitaw, lain kay Kapals. Oo, gali. Sabi yan. Tinang na bitaw. Kasi ay, ako naibili ng imong gipalit nga chorizo eh. Ay, stila. Sige na, Pads. In fairness, Pads, halami imong chorizo, Pads. Mao ba? Oh, mayo kay naganahan ka. Oo, uy, ganahan kayo ko. Sige lang, Pads. Ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka. Kay ko kanya kong bana, magpadayon ni sa iyahang kanang pagka pabuang-buang niya o kanang iyahang ng mga binuhatan niyang mga hindi maayo. Ayaw ka balaka, Pads. Usa na pagkanamas. Ayaw pagkanamas. Ayaw ka balaka. Kay tawagan ta ka kung in kaso mag-promo ko. Ayaw naman. Kuyawan ta naman. Sige lang. Kay kung moingon siya karon nga padayon sa siyang binuang na tawagan ta ka, Pads. Basin day magpa-pre-taste na ko. No. Kalabi naman. Brother Bernie, tulo na kabulan, way uli-uli ang akong kalibin. Na-live out na di ay. Nasapon ako. Na-picture sa iyang mga amigo nga nag-inom sila. Nagsabak-sabak pang babae, nagkanta-kanta sa videoke. Kaning usahay po na itong mga barkada usahay mo. Ay mo si patakag video diha kay nagtanaw ang asawa. Di isag ko makasulong sa Sambuanga kay di ko katuod adapit tong ilahang project. So ako'y nabuhat kundili mag-aligot-got ragod og masakitan. Mads? Diyan ako, Mads! Mads! Mads? Mads? Dugayan ni mo, ay nakatulog na noong ko. Pasaylo kay Mads kay nangitag ko pamaagi Mads nga usaon Mads. Salamat kayo, Pads, ha? Dali, alis, dayon sa Pads. Nara Mads, nara ice, ilim nun, kuratam sa tanimo mga kalit na mga manghanggat o guan, Mads. Inom, Mads. Pero may problema, Mads, kay ikaw man, Mads. So, sa'yo problema, day, Mads. Uy, ano dihilang mga Mads? Wala, paselo ka, wa magkukuilain matawagan, Pads. Imo laging pari dito sa Sambuanga. Tulo na kabulan, way uli-uli. Sukad na, nasapnan ako kay nag-video man ng iyang amigo, nagkatakanta pa silang mga video. Tapos, nagsabagsabag pang babae dito. Sige, ipahungalan na, Mads. Ipahungalan. Diri hilak sa kung kuan, Mads. Diri hilak sa kung dughan, Mads.
istorya. Grabe. Grabe po kayo na si Pads. Uy, kabalo siya nga na si asawa diri. Tapos maging anak pag yun siya. Grabe po kayo na siya. Bitaw, manang... Maulang sakit kayo. Sige lang, boy. Sige lang, i-shot lang nato ni ma. Mag-inom lang tamad. Sao tamang yun na laod sa man mong ano. Uy, ano yung ana man na siya. Uy, nawa, hilak bibi na. Nawa na doon. Salamat kayo. Salamat nyo kayo. Masya ako diri. Kabala ka ba? Dili ko mahawa diri, Mads. Nako diri, mamina ako ni mo, Mads. Tama mag-shot naman. Ay, kabala ako, kabala ka ba? Pa ka, Mads? Oy, Mads, tama na, Mads. Tama na, Mads. Tama na, Mads. Tama na. Mads. Salamat kayo, Paz. Thank you kay Paz. Way problema, way sapayan. Okay lang ka. Siya, di na tama. Undangan na itong inom na, Mads. Ay, undangan na ito, Mads. Paz? Yes, Mads. Katulo na lang diya, Mads. Paz, kanang... Paliyog ko pakihubo sa akong shorts. Mads? Tabangi ko may hubo akong shorts kay marag igang maning pajama. Sure, Mads ba? Paliyog ko may hubo palihag. Goy. Kuy kalami sa paa ni Mads. Paz? Nahubo na ni mo, Paz? Nahubo na nako. Paz? Nabi ako'y promo karon, Paz. Unsay promo? Katoy mong dugera ni mong giulatan ba? Na ako'y free taste karon. Mangurat sa ka. Mangurat sa ka, Mads. Ay, pakana, Mads. Mads, nagrespitar ko sa imo, Mads. Dili porkit, Mads, nga nag-away mo, Mads. Dili porkit, Mads, nga nag-away mo ni pare, Mads. Mo ka mag-take advantage dahil ko, Mads. Kaya bisa kung saon, Mads, kanang naimig gitawag nga kanang pare-code, anak ba? Kanang dili porkit nga nag-away mo kuandain ko sa imo, ha? Mag-take advantage. Tapos, sa lugar dayo tungod kay nag-away mo, ako lugar dayon kang, di ba? Dili, Mad. Dili ko yung anang nga pagka-classy, Mads. Mao ba? Sa man, dili ka, ibalik lang ako. Ilis. Kuan, Mads, kanang nagbit-bit ko, gabas diri, Mads. Kanabi? Uy, naon naman ang gabas. Na, Mads, Unya, hait na. Pwede na ito matistingan, Mads, kung gusto ka, Mads. Pero, Mads, hindi ako ganahan nga mag-take advantage. Mads, kabalo ka, Mads, nga dugay ako na ipagnanasa ni mo, Mads. Kabalo ka, Mads, nga dugay ako ganahan yun ni mo, Mads. Pero dili porke nga nag-away mo ni pare, Mads, mag-take advantage din ko, Mads. Dili, Mads, ba? Sa dili ka. Dili. Ang ako ba, nga ka nang sugdan na to, gabas. Ay, alaka, Paz. Agkay kalami, di ana, Paz. Ay. Okay, medyo amang ko ni nahiwi mo, di mo ko ni tupong. Kailangan na to ni Gabson gamay di isa. Ay, kalami na, Paz. Sige pa, Paz. Ganahan ka? Paz, sige, Paz. Sige pa, Paz. Okay, Paz.
Sige, Mads. Oh. Brother Bernie! Bitok-bitok! Sasabing mahal. Okay, balikan na to itong istorya. Wag yun ha. Nga naka-avail yun sa promo si pare. Naka-avail yun siya sa free things. Ay. Porbida gini si Pario Munang magproblema gining uban natong mga amigo, mga sarge natong nga na-assign natong mga mga kasundaluhan. Maproblema sila kay matagkita nila sa Facebook silang mga asawa, mga sexy kay poking shorts. Problema sila kay daghan po kay abangers. Mga abangers. Nga napod sa likod. Anyway. Trompeta Bernie. Tungod sa kaguol, sa kalagot, o tungod po sa ilimnong makahubog, naka-avail yun, oga. Frite si pare. Si pare Marlo. Pero, tungod lang yun to sa kaguol. No feelings involved to, Trompeta Bernie. Mads, may buntag, Mads, oh. Na ako'y gibit-bit nga, kuhan, Mads. Pamahaw, Mads, oh. Basig gutom na ka, Mads. Dayon sa diri, Mar. Pads di ay. Dayon sa diri, burag nasa tay, istorya sakto. Mads. Oy, problema, Mads. Salamat day sa promo, Mads. Sana ka naka-avail ta sa free taste. Sa day, Mads? Maulagitan akong isulti ni mo, Mads, nga. Pads di ay. Mautan ako isulti ni mo, Pads, ba nga. Kanang katong nahitabo sa ato ay. Sa man ma, lami, Mads. Ay. Lami siya. Pero mo lagi, sultian tanat ka, Mads. Pads. Kanang pwede ba, Pads, nga kalimtan na lang sa nato to, Pads, at ato lang ilimot to, Pads, nga naay nahitabo nato. Nga no di ay, Mads, wa makaganahi sa nahitabo. Di ko mamakay. First time ko nga gigabas nga to. First time sa ko nga naka-experience nga gibali-bali yun na murag sinugba. Nga nisang ko gina kong puso dito sa fluorescent lamp. Grabe kay ka mag-perform yun, Pads, eh. Mao galing. Pero, mo lagi, Pads, pasaylo ako, pero bisan pa man, o nakasala ang akong live-in partner dito. Pero di gyapon ni maayo ang atong gibuhat. Mao ba, Mads? Pasabot ba ni ana, Mads, nga murag wala lang to tanan, Mads? Abi maguna ko, Mads, nga nanapog kay pagbati nako. Ana ba, abi nako giganahan na pug ka, ana, Mads ba? Pasaylo ako, Pads. Kabalukid ko, Pads, nga ganahan ra ka, dugay ra kasig atang-atang nako, Pads. Pero pasaylo agyud ko. Murag para nako, murag wa naman ni namao. Siguro ako sa kasikaso naman problema. Kung naman may problema. Pero in kaso manggaling nga nagi problema,
Ako sa ning salbaron, Pads. Tanaan ako, kung di na gin makaya, kung di na gin mas kaya masolusyonan ang problema. Then ako nguna-unaon, Pads. Siguro nadala lang yun ko sa kahubog ato, nakadala lang ko sa kamingaw, kaguol. Bigyan ako, Mads, nga murag nakagusto na ka, Mads. Pasaylo ako, ha? Pero, murag, di gin mada. Tana mapasaylo ko ni mo, Pads. Kalimtan lang natututanan, Pads. Sa bagay, waran po sa ko. Pero, basta anytime kung gusto ka makikinom, willing kay kumupalit og ilimnon, willing po kumupalit og ice, willing sa gyud ko nga malit og pulutan. So, pasababa na, Mads, ka nang wa na ilain promo? Pasaylo, Wa na gilain, Pads. Barag na timingan lang ito nga promo nga na free taste. Pero siltiyan ta ka, Pasaylo ako, pero last na nato ning kita, Pads. I'm so sorry. Pasaylo ako, pero last na niyang imong pag-anhi. Mausap. So may angay na ako anin, magdahon pa baghihapon ko, nga muuli to akong uyab, o burag wala lay may tabo. Or ako kanitistingan na lang si pare. Ulitaw mangyapon. Pero gusto mo ko nga na-closure. Nasa taning closure lagi ba? Nagang ginabigtian ng closure ba? Dito na sana mo pa doon nga. Basta last na niya. Ay, manang magbulag na tana. Pero magkita na po. Kaya na-closure. Tamoy na po last na ni. Pagtilaw na sad. Paguman na po do gabas. Paguman. May na po na. Uy, di mo na ako kaya. Mau na diya. O siya ngay na akong buhaton trompeta, Bernie. Dagan salamat sa nag-send sa letter. Thank you. Ay nako, siya yung pangalan na? Sheena. Okay. Ganda ng name mo, Sheena, in fairness. Ganda ng name mo, Sheena. Anyway, ato sa ning kanon. Sheena, una, ang imong problema kung maghulat pa ba ka sa imong uyab or imong kalib-in. Ang pangutana, willing pa ba siya kay nakasala man ka to imong kang nasapon. Tapos ang problema pag yun ni ana kung imong tanahon. Mo lagi ning ako dili gyud ko ga support anang mga live-in ba? Maglagot gyud ko magunaw na ba? Kaya ka lang mga live-in lagi, pasaylo ako. Whether you like it or not, gansi perminting bahay. O pre ana, naglipin mo dugay, gilumluman kag dugay, paghawa niya dito, di ka makakaso, kaya di man mo kasado. Munang naiusahay mo yun ang pakasal na tabalag civil para lang yun legal yung panag-uban. Garbuso man po, adili. Kailangan medyo konsa ng kasal. Galing, usahay luoy ang babae, to be honest. May galing kiwa sila anak. O, man po niya gisulti sa letter na si anak. May galing wa si anak, ano? So ako sa imuha, kung wala na, di na po mo balik diha, basi naghulat lang ka, nagnganga. Tistingin na lang si pare. Kung si pare po, in fairness, ulitaw sa wala sa isabit, ha? Kaya remember, ayaw sulod og problema, ayaw solusyoni og problema ang imong current nga problema. Namang nga na ba nga, problema pa ko dito sa akong relasyon, tapos nangabit pa kong lain na po nga relasyon nga, komplikado gihapon na. Makayo na kag it's complication. Moposa rin ka sa Facebook nga, it's complicated. Klaro din eh. Okay, ha? Solbara sa na imong kuan, pag wala gyud diri ka kampare. Ulitaw bitaw na, wa man isabit. Diya ka sa tao nga yung maong ka. Mosunod na si Summer Caramel.